Another day, another video na sab ang atong buhaton. Karong adlaw, nag-repair ang grupo sa mga signage nga nangatangtang tungod sa kakusog, sa hangin ug ulan. Ang pintor nga si Mr. Abisha mao ang nag-atiman sa pagpintura. Maayong kamot ug hinahinay nga ginahapsay ang mga letra para mabalik ang kanindot sa signage. Samtang siya nagpintura, ang uban niyang mga kauban busy pod sa pagribit sa mga plate nga nangatangtang. Bisan init ug alikabok, padayon gyapon ang trabaho. Teamwork gyud ang grupo. Makita nimo nga matag usa nagtinabangay para matapos ang signage ug repair. Ug pag-abot sa hapon, klaro na kaayo ang kausaban, limpyo, lig-on ug murag bag-ong signage na pod. Maayo kayo tan-aw ng resulta. Salamat sa kadasig ni Mr. Abisha ug sa tanang kauban nga nagpaningkamot aron mabalik ang kahayag sa signage ug diha natapos ang atong vlog. Kita-kits sa sunod nga upload. Bye-bye!